Kung gusto pa mo nga dili usik ang inyong mobile data diha o ang inyong wifi, sa sige mo pag-scroll, sige mo bayad diha sa inyong load para naamoy mobile data, magtanaw ng mga katawanan nga mga video, mga sexy nga mga video, ayog usiki inyong kwarta sa sige og pa-load. May pay inyong i-follow dire sa akong Facebook kay makat-on pa mo sa kinabuhi. Kay ang kanang sige ninyong tanaw og katawa, pasiaw og mga sexy nga mga videos og mga comedy nga videos sa Facebook, wala na siya sense, wala na siya gamit. Kay di na ninyo ma-apply sa inyong tinuod nga realidad sa kinabuhi, nga unsa kalisod ang kinabuhi. Iguman mo tanaw sa comedy, iguman mo sa sexy nga mga videos o comedy nga videos o mga prank nga videos. Dili na nimo ma-apply sa imong kinabuhi. Unsaon nimo pag-survive para ang imong pamilya makakaon? Unsaon nimo pag-survive para mo success ka, para makahatag pag nindot nga future sa imong pamilya? Unsa imong pangutana? Wala na. Okay, pangutanan nimo bay? Diploma o diskarte? Diploma. Na naman bay? Ang diskarte, permera ng diskarte, nara ng diskarte, perme. Kanang diploma, once mo abot ng panahon nga tiguang na ka, di na nimo makuha. Labi na sige lang kag-standby, sige kaglag, di ka matanong eskwela. Di na nimo makuha ang diploma, pero ang diskarte, permanente, nara na sa mong mindset. Good. Nara ng diskarte, perme. So una, diploma, duyugan ng diskarte, masinso ka. Thank you. Tulo ka buk importante sa kinabuhi. Una, ang imong pamilya. Kay wala ka ning kalibutan kung dili tungod sa imong pamilya. Di pug ka masinso kung wala kay pamilya nga nisuporta nimo. Ikaduha, ang kwarta. Kay kung wala kay kwarta, wala say pamilya nga moila nimo. Walay parinti nga moila nimo. Di sa kakahuman og eskwela kung wala kay kwarta. Di ka kakita og maayong negosyo kung wala kay kwarta. Ikatulo nga importante, mao ang atong lawas. Kay kung masakit ka, di na ka kahatag ug maayong future sa imong pamilya. Kung masakit ka, way gamit ang imong milyones nga kwarta. Bisag pila pa na ka milyon. Basta ang imong lawas, madaot na. So, ampingi ang imong lawas para sa imong pamilya. Ampingi ang imong lawas aron ikaw makakwarta, makahatag sa imong pamilya. Pwede ra dili ka bright. Ang importante na kay mindset. Naay tulo ka klase nga mindset. Una nga mindset, ang kanang poor mindset. Mao kana ang tao nga ang andar sa iyang utok kay magsige lang og hiskot sa mga chicks, magsige lang og tagay, magsige lang og panglibak sa silingan, magsige og pangaway sa paryente, walay kalambuan. Ang ikaduha nga mindset ang kaning average mindset. Mao kani ang mga tao nga naghiskot bahin sa mga panghitabo sa Pilipinas, bahin sa politika, nga way kahumanan. Third mindset. Kaning third mindset, mao kani ang tao nga mga rich mindset. Ang rich mindset mao kani siya, bisan dili ka bright, pobre ka, apan rich ang imong mindset. Bisag pobre ka, wala ka maglangay og tagay-tagay diha, wala ka magsigig hiskot o sa mga chicks, wala ka magsigi og hiskot bahin anang kanang mga artista, mga vlogger, mga sexy, mga gwapo. Ang andar sa imong huna is rich mindset. Nga gusto ka, bahalag pobre ka, mangita kag paagi, nga makakwarta, mahawas ka sa kapobre. Hantod nga ikaw, madato. Karon mangutana ko, asa man ka nga mindset? Natural, mukayod jud ang tao. Para unsa man dai imong kinabuhi gipakatao kaning kalibutan na. Magsige lang kag cellphone, magsige lang kag nganga, sige kag kaon, magsige lang tag ay tama, ay tapa. Moabot ang panahon, mahimo kang padre di pamilya, mahimo kang inahan. Struggle ang imong pirming maabtan sa kinabuhi. So kung mag-anad ka diha, nga magpahayahay lang ka, what if moabot ang panahon na anak kay pamilya? Unsa may mong ipakaon nila? Kung dili ka kamao manarbaho, kung di ka kamao manikay-sikay para na ay mga makaon ang imong mga pamilya. Oh, tinuod dagag reliyon diri sa kalibutan. Pero dili na mao pangutana. Ang pangutana, kung bisag unsa pa imong relihiyon, kung unsa ba ka faithful sa imong Ginoo. Kay bisag daghan pa kay na ang relihiyon dia, usar gyud po Ginoo nato. Usar gyud ang Ginoo nato. Ang pangutana, gituman ba nimo ang imong unsa pagkaklase nga relihiyon
Gituman ba nimo isip anak sa Ginoo ang iyang mga balaod? Wala ba ka kasala sa iyang mga commandments? So it doesn't matter kung unsa imong reliyon. What matters is kung unsa ka kaklase nga pagkatao sa mata sa Ginoo. Ang gugma, kuyog na sa mga tao. Kuyog na nato sa una pa. Kaya wala ang gugma, walay kinabuhi. Nagpakabuhi ta ning kalibutan na tungod sa gugma. Ikaw, nganong gipanganak man ka? Kay nga imong mama ug papa nagkay gugma ay. Importante kay ang gugma sa kalibutan. Kay guay gugma sa kalibutan, gubot kayo. Gubot kay ang pamilya kung way gugma. Mao nang importante kayo nga naay gugma. Pasalamat ta kay ang kaning gugma gikan sa Ginoo, nay gugma nato. Gitudluan ta sa Ginoo nga magigugma ay kay ang gugma mo'y pinakauna nga paagi para dili ta makasala. Sa napo ka commandments sa Ginoo, nagmatter gyud na sa bahin og gugma. Hantod makasado ka, gugma. Hantod nga nagpamilya ka, gugma. Hantod nga naa kay anak, gugma gyapon na siya. Nagtrabaho ka kay tungod nay gugma ka sa imong mga anak, nay gugma ka sa imong pamilya. Naglihok ka, nag-eskwela ka, kay nay gugma ka sa imong ginikanan, kay gusto nimo matagaan og future ang imong mama, imong papa, imong mga igsuon, kay love nimo sila. Mao nang nagkugi ka karon pag eskwela, nagkugi ka karon pag negosyo, nagkugi karon pag trabaho, kay ngan nahigugma ka. Nindot kayong mahigugma. Kini kung kasagaran sa mga nangabit gud. Naa na sila mga problema sa ilang mga asawa or sa ilang pamilya. So once sudlan na siya og tao nga gustong muilog sa imong asawa o sa bana, lisod na. Kay ngano? Problemado ang bana, problemado ang asawa. Nay dakong chances nga mangabit sila. Kay diha nila makita sa kabit ang kalipay nga wala nila makita nga kalipay dito sa ilang asawa. So ikaw asawa, pangitaag paagi nga imong bana interesado gyapon nimo. Dili lang kay sa ingon nga magpagwapa or magpagwapo. Ang importante, ma-feel sa imong bana nga ikaw nag-care niya, nakahatag ka niya og kuan, mga anti-stress, wala siya mag-uol. Ang ilang mga asawa, mga yawyawan, ang ilang mga bana, mga bisyoso. Mao nang ma-compare nila ngadto sa kabit ug sa asawa nga nindot din ang kabit kay pulos man positive ang gipakita. Dili giilad ra imong kagulingon. Kaya imposible kayo, moabot ang panahon, ang kanang kabit, mulaban nimo kung panahon masakit ka, kung panahon wa na kay kwarta. Oh, karon na kay kwarta. Oh, baskog ka karon, mao nang nangabit ka. Pero once gani masakit ka, once gani wa na kay ayo, biyaan ka sa imong kabit. Ang magpabilin diya, ang mudawat nimo, imong asawa nga tinuod nga nagugma. Magbisyo ang tao tungod kay problemado sila. Dili sila kamao mag-communicate sa mga tao, dili sila kamao makikalubilo. Dili sila kamao mo socialize. Nya karon na sila problema, wa sila paagi. Kun dili magbisyo. Ang angay nimong buhaton ana para dili ka masulod sa bisyo, imong tagaan imong kagulingon, na kay confidence, na kay pagsalig sa imong kagulingon, nagampo ka sa Ginoo para dili ka masud sa bisyo. Unya imong atimanon ang imong pamilya, imong tan-awon imong pamilya kung unsay problema. Kay once makita nimo unsay problema sa imong pamilya, dili ka sa masud sa bisyo. Pero once gani imo lang ang suluhon ang problema, mapadung jud ka sa bisyo. Pero once magtan-aw ka sa imong mga manghod ug sa imong ginikanan nga perten yung pobrehya, perten yung lisura, nya magbisyo pa jud ka, kinsa may mutabang nila? Di ba ikaw ra? Kinahanglan dili ka mosud og bisyo. Kay lisod kayo ug kauno na ka sa bisyo, ang magsakripisyo imuhang pamilya. Useless na kay imong kinabuhi kung masud ka sa bisyo. Nga naay Ginoo diha nga gusto siya nga ikaw matarong imong kinabuhi para makatabang kas katawhan. So mas maayo ang imong problema, himuon nimo positive. Isulti nimo sa mga tao nga naay mga problema, tagaan nimo sila pagdasig, tagaan nimo sila og faith sa Ginoo. Nga ang kinabuhi nindot kaayo, ilabi na naay Ginoo. Ang nindot nga paagi, ayaw paghimo og krimen. Ayaw pagpabadlong sa katilingban. Ayaw pagpabuyag diha sa kalsada kung unsay imong buhaton. Kung good citizen ka, nakatabang ka sa kapulisan, nakatabang ka sa katawhan. True paagi nimo nga imong esplikaron ang mga tawo nga dili magubot. Pwede ka mahimong ehemplo sa katawhan para ang mga pulis dili na maglabad ilang ulo kay mismo ikaw
Kada usa nato na disiplina, na respeto sa isig ka tawo. Ang nakaapan mo gud mga Pinoy gud. Bisag kabaw ta sayop. Bisag kabaw ta nga kinahanglan mag-drive kag motor, mag-helmet, dili mag-helmet. Ya ang blimon ang mga pulis. Bisag kabaw ka nga naay curfew, naay dakop, dili pwede maghubog sa kalsada. Adto gyud kas kalsada maghubog. Unsa may tabo, mangbastos kag tawo, mamarigla kag tawo. Mao na mga pulis maglaban ang ilang ulo. Kay tungod mismo ang mga sakit sa Pinoy, walay disiplina, walay respeto sa isig ka tawo. So once maayo ang imong gibuhat, kada usa sa mga tawo nga imong gikaistorya, gikatubang kada adlaw, walay problema. Dili ma-blame ang mga pulis, kay trabaho ra na nila. Respetahan ka sa pulis kung imo silang respetuhon. Respetuhon ka sa tawo kung ikaw nirespeto po ka sa tawo. Kana, dili na sa tinod nga amigo. May lang kana siyang nagpakaroon ingnon nga tinod nga amigo sa panahon na pa kay kwarta. Pero karon nga wa na kay kwarta, makita na nimo nga dili sa tinod nga amigo. Ang sipyat pud nimo kay dali ra kay kang nabulatik sa imong mga amigo. Situadaan kung unsa gyud na imong amigo. Sa panahon magud karon, mga tao, may na kay magpakaroon ingnon nga amigo ka. Pero di ito ang imo rang kwarta, ang imo harang kwarta mo ilang giapas. Pero sa panahon nga wa na kay kwarta, labi nang nasakit ka, mutalikod na sila nimo. Daghan na kay plastic nga mga amigo. For example, dato ka, dali kay sila mutagad nimo, naa dayon ang respeto. Pero pobre gani ka, wa kay ayo, wa kay amigo eh. Pero karon kay kabaw sila nga naa kay kwarta, di amigo kanila, plastic na. Karon, prangka pagka-istorya, dagang plastic nga mga amigo. Diha nimo masuta nga tinuod imong amigo ang tao sa panahon nga nasakit ka, sa panahon na kay problema ni suporta sa nimo. Naa sa pirmi nimo. Bisag wala kay kwarta. Mao nay tinuod nga amigo. Ang kalibutan nagtuyok kwarta. Tanang tao na narbaho diha kwarta. Kaya ang reason para sa ilang pamilya. Gusto natong ihatag sa atong mga anak, sa atong mga ginikanan, ulipon ba kas kwarta or ang kwarta mo'y ulipon nimo. Nakalimot na sila unsay reason nga nganong nangwarta sila. Importante tinuod ang kwarta. Pero ayaw gyud pasud sa bulsa. Ang importante, ikaw mo'y kabaw unsaon nimo paggamit ang kwarta. Kay tanan ng kalibutan na, ang kwarta mo'y nagpalabi. Dili ka respetuhon sa mga tao kung wala kay kwarta. Walay nakailan nimo kung dili ka dato, dili ka kwartahan. Ang respeto makuha kung naa kay kwarta. Kay wa kay kwarta, wa jud kay nahut. Way nakailan nimo. So importante ang kwarta. Pero kinahanglan ang imong batasan dili mausab kay tungod kay daghan na kag kwarta. Kay kung naa may mga tawo nga nausab ang batasan kay ngan nga dato na sila, dili ang ilang batasan bati na gyud ang daan bisag wa pa sila kwarta sa una pa. Karon nga naa na sila kwarta, diha na nigawas ang tinuod nilang kolor, ang tinuod nilang batasan. Kay di na sila magmatter kung unsa imong bation kay ngan nga naa na sila mga kwarta karon panahon na. Ang nakasayop man gud nato kitang mga ginikanan. Nasud na atong mindset nga moingon ta nga kining bataa ako ning padak-on akong anak kay para moabot ang panahon nga kung ako matiguang na ang akong mga anak mao ni mo support nako. Sayop na ang mentality. Pero kung moabot ang panahon kanang imong gipadako nga anak ma-professional na siya. Pasalamat ka kung mo suporta sa nimo. Pero kung dili man gani, ayaw. Ayaw pangayo og suporta. Huwata nga ang imuhang anak mo'y moduol nimo kay dako si gugma nimo, ma, pa, gusto na ko mo suporta nimo. Kaya nagpasalamat ko kay gikan sa akong pagagamay hantod na dako ko, hantod na himo kong professional. Ikaw mo'y naa diha nga nagpadako nako. Karon ako na mo bawas nimo. Luya na ka, ma, pa, na ako kusgan nimong anak, ako'y mo suporta nimo. Wala gyud labot imong ginikanan kung ikaw barambado ka. Sultian di ka. Nag-eskwela ka, itudloan ka mga maestra. Pero number 1 gyud nimo nga teacher ang imong ginikanan. O moingon ta na sala sa ginikanan kay kuwang sa pagtudlo sa imuha. Pero ayaw i-blame nila. Kay niagi mo kag eskwela, ayaw i-blame sa imong ginikanan nga kay ngan nga wa sila oras nimo, kay ngan wa ka nila madisiplina, mao nang bugoy ka. Dili na nila sa mismo ikaw nagkaedad ka kay bawo ka unsay sakto og sayop. So dili sala sa ginikanan nga
ikaw bugoy karon. Naadyo na imuha ng desisyon. Kitang tanan everyday kung unsa imong gibuhat, nagbugoy ka diha or binutan ka, imuha ng desisyon. Ikaw rin nagbuhat ana. Ayaw i-blame imong ginikanan o sigbisan kinsa kay ngan nga bugoy ka. Kung gusto ka magtarong ka, desisyon na sa imong unahuna kada adlaw nga unsa imong buhaton para maayo ka nga ehemplo sa komunidad ug sa mga katawhan. Ayaw i-blame ang ginikanan, ayaw i-blame imong mga teachers ug ang mga tao sa palibot nimo. Kay atuara ng choices sa kinabuhi. Maong bugoy ta or ni successful ta sa life. Ang kinabuhi, sakripisyo. Ang kinabuhi, ulos kalisod. Dili kanunay malipayon ka. Ang kanang malipayon ka, kadiyot ra kana temporary ka na. Every day sa imong kinabuhi, naadyo na ang mga struggle. Every day sa imong kinabuhi, naadyo na ang mga pagsuway. Ang atong kinabuhi, dili lang happy-happy. Kung saan na to, paglambo, ang kinabuhi, lisod yun na siya. Kada adlaw, na kay problema, masulbad nimo. Ugma, na po kay problema, sulbaro na po na nimo. Sunod simana, na po problema maabot. Mao na ang pinakanindot sa kinabuhi. Kaya makita nimo ang kalipay. Kaya nakaingon ka, pag human sa adlaw, liguna na nako Kay ako mang na lampasan ang mga kalisod sa kinabuhi. Ligon ko pagkatao. Number 1 po, para maligon ka, makapasar ka sa imong mga struggle sa life, ampo sa Ginoo. Mao na siya importante. Kinanglan, ampo ka sa Ginoo. Kay ugwa ang Ginoo, bisag unsay imong buhaton para masulbad imong problema, di gyud na masulbad. Basta wa kay pagampo sa Ginoo, pagtuo sa Ginoo. Bisan pagdili ka magampo, bisan pagdili ka musimba, ang importante imong kasing-kasing naagid sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo, isumbong sa Ginoo imong mga problema, maabot ang panahon, masulbad ra na siya. Sala sa ginikanan. Kaysa sinugdanan pa lang daan. Kung mayo pa ilang mindset, sa estudyante pa sila daan sa una, kung naminaw pa sila sa ilang ginikanan nga maghuman jud og eskwela kay para naa kay nindot nga trabaho, para naapog kay mahatag og future sa imong future nga mga anak. Karon kay ginauna man gyud ang gugma nga giatay. So unsa ron nahitabo karon? Naglisod ang asawa, ang bana, walay mga trabaho nga tarong kay wala kahuman og college. Ang magsuffer ang mga anak. Karon mablame gyud ang ginikanan. Pero bisag ingon anak man gani kay nagpadaan naman ta sa gugma, nahitabo naman na natay pamilya. Paningkamot ginikanan. Paningkamot pod anak nga makaharuhay mo sa inyong pagpanginabuhi. Makuha nimo ang gusto nimo nga wala nimo mahatag sa imuhang mga anak ug wala mahatag sa imong ginikanan. So karon history repeats itself. Ikaw anak, paninguha diha nga makahuman ka og eskwela kay moabot ang panahon magpamilya ka, magkinahanglan ka og trabaho para naa kay kwarta ikahatag sa imong mga anak. Kung ako na ako'y anak nga bayot, malipay ko. Kay mostly sa akong experience gikan sa pagkabatan-on hantud karon nga naupaw na lang ko. Daghan kay kong naila-ila nga mga bayot, mga professional, mga respetado, mga kugihan. So kung para nako unsay akong bation kung akong anak bayot, malipay ko. Kay mostly sa mga bayot nga akong nailhan, mas kugihan pa sila, mas breadwinner pa sila sa mga tinuod nga mga lalaki ug sa mga tinuod nga mga babae. Mas powerful pa ang mga bayot compared sa mga babae ug sa mga lalaki. Kay daghan kay kung nakit-an nga mga breadwinner, sila mismo ang nagpaeskwela sa ilang mga manghod, sila mismo ang nag-atiman sa ilang mga ginikanan. Kay katong mga anak nila nga lalaki ug mga babae nga minyo na wala na diha sa ilang kiliran, ang mga bayot nagpabilin. So proud ko kung pananglit man akong anak bayot. Dili angay ika-proud kung pakboy ka. Asa man nga part ka diha nga ma-proud nga pakboy ka nga unsa man sa mga bayhana. Mga wa man sa mga bili, mga palahubog, mga laagan, walay mga panlantaw sa ilang kaugmaon. Asa man kadapit ma-proud? Kay nga nakaanak ka nila, yano ra na nga mga babae ang ilang gipanguan. Mas mutuo ko nimo, bahalag wala kay babae. At least, dedicated kasi mong kauglingon, nga kining akong pagkalalaki, kining akong pagkababae, ako ning gi-reserve ang akong virginity, ang akong
pagkababae o pagkalalaki ngadto sa akong ma-future husband or wife. So, the more ka naa kay boyfriend nga fuckboy, palayo na lang ana nila. Kay ang ilang ginuhuna lawas nun ra nga kalipay. Wa na sila magununa sa future nga maghimo og family nimo. Wala na sila plano nga magkikuyog nimo, maghimo og pamilya ug moasinso. Dili ka moasinso ana. Kay biga ray giapas ana niya. Ig makainom, anaon ka. After ana, another girl na pod, another man na pod. So, dili ka pasar para nako ang usa ka fuckboy or fuckgirl. Kung ikaw asawa, dapatan ka sa mong bana, buwagi. Kay sign na siya nga wala say gugma nimo. Kay ug napa say gugma niya nimo, respetuhon ka niya. Bisag unsa pa ka kayaw-yawan. Kay walay asawa nga nagyaw-yaw dito sa bana nga dili kayuhan sa iyang bana. So ikaw ba na dawaton nimo ang message dito sa imong asawa para na sa kayuhan sa inyong pamilya. Basin masud ka sa mga kinadili sa barkada, basin masud ka sa bisyo nga makadaot sa inyong pamilya. So ayaw dapati ang imong asawa. Kay gipadako ta sa atong ginikanan para mahimo tang asawa, dili kay para kulatahon ngadto sa bana. Sugot ka himuon lang kag punching bag. Ayaw. Kung naanam gani mo anak, padayon. Kung dili maminaw nimo imong bana, dapatan ka buwagi. Kay ang bana nga sakto ligdong ang haligi sa pamilya, mauna siya ang tao nga mudawat bisag unsa pa yaw-yaw sa asawa kay para sa kayuhan ngadto sa bana. Ang tao nga dili makontento makasasala. Kay ang Ginoo naghatag nimo og blessings para na nimo, para imong i-share didto sa mga tao nga labing nanginanglan. Labi na to mga bata nga mga pobre kayo, mga street kids nga kausa ra in taon mo kaon sa usa ka adlaw. Daghan kay pamilya nga tabangonon, ilang mga balay, mga gubaon. I-share imong blessings. Kay kung dili na nimo i-share imong blessings, maabot ang panahon bawion na sa Ginoo sa imuha. Obligasyon sa tao nga naay blessings, responsibilidad na siya para imong i-share ngadto sa mga pobre. Ayaw paginangol kay sala na sa Biblia. Usa na siya sa mga 7 deadly sins, ang greedy, hakog, hangol. Angay manarbaho ang mga asawa karon. Kay tungod sa kalisod sa panahon, gamay ra kay ang sweldo, mahal kay mga palitonon. So kung ikaw nahigugma ka sa imong bana, ayaw pagtinapulan diha. Tabangi, agaki imong bana sa pagpanarbaho para makasustento mo sa inyong bayranan, sa mga binuwan, para pagpaeskwela sa mga bata. Kay dili gyud lalim nga magtrabaho kag pila ka oras gamay ra kay sweldo. So kamo dihang mga asawa nga mga walay trabaho, panarbaho mo. Kay lisod kayo kung ang padre di pamilya ray nagtrabaho, maghago og maayo, pananglit masakit na siya kay tungod sobra sa trabaho, gamay ra kay sweldo. Basin ikaw ra unya gihapoy magmahay. So dapat manarbaho ka, asawa.